manan. So sa kaawit. Little white lies, yeah, I played dumb, but Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminawan na ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sian. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Traitor o paubaya. you betrayed me, and I know that RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? No kining usa ka babae nga taga Digos City, Davao del Sur. Ang atuan na tambo, nagdasingan nga Sian. I love you, Sian. Vincent, Muna tinuod. Love ti ka. May chance ka ko nimo. nga namulimod man ko. Nakagusto sa ko ni mo, Vincent. Kun mo na, kita na. Oh, Vincent. Ako na kang gisukot. Salamat kayo, Sian. Ngawa ko nimo pa ang tusag dugay. Salamat kayo. Mao ba? Uyab natin mo ni Vincent, day? Oh, day, Jane. Ako na lang siyang gisukot, uy. Kaya may feelings masad ko niya. Swerte ka ayo ka, day. Kaya ikagipanguyaba ni Vincent. Nga naman, day. Huy, day. Dagan kayo nakagusto ng Vincent din sa tong eskwelahan, uy. Oh, mao ba? Pero, wala sila may himo, day. Kayab naman mi ni Vincent. Dinhin ako, Vincent. Di ko na mabusak ko sa inyo. Ayun na lang. Kay basig kasukan ko ni mama nga may kuyog kong lalaki. Sige. Ando na lang ko. Amping, I love you. I love you too. Imo tong uyab ang naghatod nimo? Ma. Nakit-anti ka nga may naghatod nimo nga lalaki. Imo tong uyab? Oh, ma. Oh. Nganong wa man nimo padayon na dinhi sa ato? Okay ra din mo, mga. Mag-uyab-uyab ko. Ay, natural man na. Kay daga ka man. Basta kay dili lang gyud mo pasagdan ang imong pag-eskwela. Oh, ma. Akong isaad ni mo nga magtarong di ko sa kong pag-eskwela. Kung may higayon, pasuruya unya dinhi ang imong uyab, ha? Asa man ni si Vincent? Ako ito siyang pahibaon nga. Pwede rin siya mabisita sa amo. Oh. Si Vincent pa nang may kaubang babae nga nagsige katawan ay. Huwag nagkunit si Vincent sa hawak sa babae. Vincent? Sian. O si buti pa sa buting ako nakita, ha? Kuan, kining. Igdoon sa makaniyami ka. Uyab mi! Hoy, Vincent! Nanguyab kag lain nga. Uyab man ta? Oh, ingon ka ba kay uyab? Ube klaro ni mo ay. Buwag na tayo. Okay ra ka? Sorry kayo, Sian. Ako ramdong gikabuangan gud. Kabuangan ako panguyab niya. Sugot man. Dili am ka kasaligan, oy. Pasaliw, ano gud ko? Promise ako nimo, di na ako magbinuang nimo. Pasaliwan ako. Di na lagi kumusab. Kung dili pala ti ka love ay, buwagan tagyot ka. Sa ato pa, gipasahilon ako nimo. Pasayloon ti ka. Pero isaad yun ako, ha? Nga dili na ka magbinuang. O, Sian. Isaad ko na nimo. Uy, abi ba na ko kasaligan ang uyab nimo?
Dili di ay? Lagi, day. Pero, okay naman hinuon mi. Ako na sige pa sa hilo siyang gibuhat, day. Kung makasa pa gani nag-usab ng imong uyab, day, kanas Vincent, ayaw na ginagpasaylo, ha? Buwagi na gid na. Kumusta, love? Kinsay mong gilab, uy. Kinsa pa ikaw? Nga din naglab man kuno kanako. Ganahan ako nga matawag mo, love. Kay, love, teka. Sus. Hatik ba ni mo, Vincent? Uy, dinuoti ko. Nalipay na ko nga imo kong gipasahilo. O, wag ko ni mo bibuwagi. Makawana-una ba ako? Nga buang na kaayo ko nga nagpadagi hapon ko si mong atik. Ang gidawat gihapon ti ka bisag nakanako. Love, ay kabala ka. Di na may tabo nga magbinuang ko ni mo. Maayo unta. Love, bakasyon mo ron, manang hinunda ko ni mo nga mupauli ko sa mong dapit sa Cotabato. Kay, ibingaw na sa kong pamilya eh. Sige, love. Pauli lang una sa inyo, aron. Imo makauban imong pamilya. Salamat, love. O niya, pailaman ka kaadlaw dito? Basin o usa ka simana tingali ko dito. Mubalik ko din eh. O niya, kano sama ka mong gikan? Tulo naman di kaadlaw sukat sa paggikan ni Vincent. Kumusta na kasi dito, no? Oo, man kinagparamdam. Mas sinipisi ng tingali siya kauban siyang pamilya. Ay, kilaay man ko tinis bayo eh. May pagmusuri ko sa napuyan ni Jane. Ay, maayon tagwa mo lako si Day Jane da. Kaya nagdungan mi kaon ng lechon nga akong gida. Surprise ganda ng bayhana. Nga ako siya gisorry din sa ila. Ay, maayon akong tagna si Jane. Kinsa ba? Oh, day siyan? Ako ang tao ni Day. Ako kang gisorry din sa inyo kay gimingaw ko ni mo, uy. Uy, ano nagtapis man lang ka? Nakikauban din eh. Musod ko ha. Ha? Jane, kinsa ba nang... Siyan? Vincent? Ikaw ang kauban ni Jane din siyang kwarto? O, parehas mo nga nagtapis lang? Nga sa ato pa, may nahitabo ninyo? Kuan, siyan. Salbahis ka! Paingon-ingon pa ka nga mapauli ka sa inyo sa Cotabato. Pero niyara di ka silang Jane nagloblob. Panilasyon day mo, huwag inyo lang akong gibuang, ha? Day pasaylo ako. Traidor ka kapag kahigala, Jane. Nay, mga dagang lalaki din, ha? Nga nang ako pa magyang-uya mag-imong gitukob. Day pasaylo lang ko. Ang tinuodugay ako nakagusto ni Vincent. Mao nga nangita kong pagi nga matintal siya na ako. Mga salbahis mo! Mawa mo yung uwaw! Magabaan pa unta mo siyong gibuhat na ako! Magabaan pa unta mo! Siyan, kadito. Sulti na ta. Buhi ko! Saba! Ayoko gunitin! Love. Ayoko tagag, love! Trader ka! Pasayloan ako sa nabuhat mo. Dimto akong sagod si Jane man to. Siyang naguna-una og tintal ako. Maong pasayloan ako, siyan. Ikaw nakasakan ako nga ngayong kaglain. Ako kagipasaylo. Pero nihigayon na kami nahitabo na yun ni Jane. Dili na ka na akong mapasaylo, Vincent. Siyan. Grabe ni kasakit imong gibuhat na ako. Dili na ako ni kaya. Mabisang lampi ka. Kinahanglan na ka na akong buhian. Magbuwag na lang ta. Oh, ha? O ganito ka na lang ni Jane. Siyan. From guilty eyes and little white. Sakit man nga nakigbuwag ko ni Pinsan. Pero kinahanglan nga ako ni buhaton. Aron magbalinaw na ang akong una-una. Sa pagkakaroon, ni-focus na ko sa akong pag-eskwela. Tini na lang kotob, o dagang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.
Mao ka mga higalang kaaganisiyan nga taga Digos City, Davao del Sur. Uman sa awit nga nagaluhan, curator o paubaya. At kung masaya Ang mong kaagi, gibahatan doon sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla de Canas. Kamuusap mga hikala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpalit.